palibot katawhan berting lipaya. Dili lamang yano, uhaw po sa progreso. Katawang magugihon, pulo usap sa damgo. Sa akong kalampusan, istorya sa pagpanginhas o paningkaw sa akong mga ginikanan. Ang kahanasan din sa buaya, puno sa gugma o grasya, nga mga hinungdan sa pagkapot nako sa akong kalampusan. Anik na lagi kay manginhas na to. Ay, una lang mo ma, naarapod buhatong kadali. Musunod ra ko, promise. Panginhas! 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 O Senyor San Isidro Labrador, salamat sa paggiya o sa abundang nga grasya. Giyahan mo ako sa akong pag-eskwela, aron masuklian nako ang sakripisyo o pagpaningkamot sa pagpanginhas nila mama o papa. Salamat kaayo sa sakripisyo ninyo para nako. Kining akong kalampusan, ihalad ko kaninyo.